more kilig sa pag-ibig. More kilig sa pag-ibig. Pag tayo ang magkasama, there's more kilig buong buwan ng Feb-ibig sa ating MOR Philippines. My only radio, MOR. My only radio, MOR. More sa lambing, more sa kilig sa buong buwan ng Feb-ibig. My only radio, M-O-R, M-O-R. Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Itodo na! Itodo na ang tawanan! Ang tropang Uber-kwela! Umaariba! More sa umaga! I want more sa umaga! My only radio, up you up, more sa umaga! I want more sa umaga! My only radio, up, more sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! Ay, ay. Lahay? Happy Valentine's Day sa tanang mga in-love. Karong mga panahon ay sa mga medyo broken-hearted, araw ng mga patay po ngayon. Lagkala. Kalagkalag ka ron, ha? Pero kung medyo alanganin, napod mo karon sa Biyernes Santo po karon. Oy, dili kailangan na pag may kag in love, uyab ra yun, ha? Siyempre, asawa, bana, tapos siyempre sa mga sa family. Anak, Inyong mga parents. pet, Sa dili po sa ingon po na, oy tama sa pet. Dili po sa ingon po nga tigulang na, dili na po mag-celebrate og Valentine's Day. Yun. Dili sa ingon nga kung ba nag-asawa lang, dili na mag-celebrate. Sabagay, practical lang po, no? Mato pa nila, mo gasto gina ka para sa uya, para mo bika. Ang asawa, naaman or wala mo bika, mangyun. I mean, Di na dahil. ganina na ako'y nakita ako mga amigo nga minyo ni Atos Katedral. Pagkabalo sa presyo, ni balik, mapalit na lang kong Levi's. Kapilang Levi's sa pantalong nga ron? Mga 1.5. Nala ba yung mapalit nga pantalong nga 1.5? Uy, mahal mo ng liwan. Mahal di ay? Mga 4,000? Mga 2.9. O mga 2.9. 3.2. Pinakamahal dito nga imported, nasa 4,000. Yung siya, paitan lang kong Levi's, magamit pa na ako tibok, pila ka. Mga linya sa way budget. Pobre. Wala yung nag-istorya. Pitos lang Ang way kwarta, way kwapitos. na. Medyo lang i-record ko na para mag-viral na sad. I-record pa ni Hog. I-record na ito, may gala. Happy Valentine's Day sa tanan! Mahal again ang rose, tag 25 ang buok, kasagara 20 to 25. Karon nasa 75 to 80 pesos Oh my ang God. per piece. Per rose. Oh, so Mahal. medyo mahal. So kung mga half dozen, alam nyo na, ha? Mga usa ka dosena, alam nyo na, medyo mahal na, ha? Pero siyempre, mga igala, pag ingon nila, pag mahal mo, mahal mo. Mo lagi nang giingon, ako pang utrohon, mo nang uban, kung manguyab pa, mo gasto yun. Para mo bika. Grabe. Ang asawa, hindi na daw kailangan. Kaya kung naman na tago wala, bubika gihapon. Ay, mga asawa, we love you. Pero, siyempre, pag nga mga panahon na, eto na nasadayan ang mga uso nga mga linya nga
Sos, mahal man kayo ng mga bulak. Dagan ko yung nakita sa Facebook. Mga comparison sa mga rose o sa kuan. Bugas. Sa rose o bugas. Ganina na yung nagpalit sa kupanggingon. Rose. Tapos patanong niya, mahal kayo, may pagpantalon na lang di ay. Oh, dagan kayo mga bagutbot. Kaysa daw sa rose, kaysa sa kuan, may padawag bugas. So, mauna yung mga linya sa mga Y budget. Da! Kung pobre, di na kayo mangigo. Ayaw pandamay. Wala'y pandamay. Kung di mo maka-afford sa rohe, hilom na lang mo. Ay na mo paghatag. Dili na magiging rose po. Dagan pa bulak ya. Dagan may klase nga, pwede ninyo ihatag. Pwede man po nga. Kung gusto nyo, katunda ko na lang yung katunay nakabutang in memory of. Pwede po na sa ex may gala, in memory of our relationship. Uy. Wakay puangod. Dagan kay mga sigreklamo kay mahal ang kuan, takuan may pa daw ingani naman. Kung wala ba dili paghilom na lang. Di naman, kung wala tay kwarta paghilom. Ayaw pag-celebrate, diara sa imong kwarto, katulog, pukaon ka na mo February 15. Tasaw eh. Let's go. Again ha, kung ay budget, ala sige yaw. Paghilom. Si Maria karon busy kin lang. Maria, kung naka-live mo karon sa Facebook. Yes. Wait lang, guys. Oh, naka-white pa siya karon sa ko. Ano ba? May pasurprisa na ba si Boy Fee? Ha? Wala ko na-expect. Kaya maghatag og roses, dili ko mag-expect. Wow! Chocolates, dili, gyud dili. Ino lang ako ng asawa. Be, kay pag-expect, be, mahal kay ang mga on na lang tabi. Let's have a very nice dinner. Tapos, after na itong mga on, kaunon ta ka. Oy! Sana all. We're so insensitive, brother. Mukha na pa na si mama. Muntis mo na sa ako si mama. Basta magpa-sweet-sweet ko nilingling. Ngayon po siya, sana all. Si Mama Osang. Ay, Papa Eugene! Asa naman si Alam bossing? mo, ang problema lang ro sa February 14, oy, kabalo ko, tanan mga restaurant. Mo ni mga panahon na, nga bisag way lamin yung restaurant, mapuno. Basta na candle. Yan, table. Tama. Sa panahon sa Valentine's Day, mo ni nga mga panahon nga bisag way halin ang imong kuan kasagara wala mingaw, mabibo ni. Kay walay choice. Ta grabe karon basta lagi. Ako inanan ako daana kanang mga kitchen manager. O para dili kay kasagara gyud bay unsay mabash kanang dugay ang serve. Kay na mabaguhan man kay daghan labi lang karon Biyernes. Tapos sweldo pa gyud ron kay ugma pa pizza 15. Wow. Di ba? Ano yung nanani mo? So, medyo daghan kay karon mga tao mo, ana. Oh. Please lang, mga igala, ka ng mga kitchen manager, ipagawas na i-defrost na kangang i-defrost. Mag-half cook na, kung angay mag-half cook, kay kabron, ma-average naman mo. For example, kung naandan ninyo, sample, naandan ninyo nga kanisa nga klase nga putahe everyday sa normal days, 20 orders, average. Yun, 20. 15 to 20. Karon nga Valentine's Day, mag-defrost na mo daan mga 20, 25, 30. Or i-times 2, diba? Example, kanang mga sisig, kanang mga bulalo, mga uban pa. Iandam na daan na para pagluto, diretso na. Tuloy-tuloy Kaya uban na. medyo half cook ang uban, kay para di lang po kay para maluto pa. Para tuloy-tuloy na kay kasagara problema sa Valentine's Day, sa mga kananan, mo na dugay ma-serve. Maglalis na kay una man ko diri tapos ko. Madaot ang mga date. Oo, madaot ang mga date. Oh. Pero again, swerte karon katong mga kananan nga bisag way lami, mahalin jud. Mapugos man gyud may gala. Mahala na lagbahaw. Nakatry din yana na. Lami siguro mamalit na lang guguan karon no, mga pagkaon sa balay na lang dayon no. Hoarding. Experience balay din. Da, balay. Pwede na kami makidate kaya pa nito. Kaluoy ba? Di na to disturbon si Maria ning mga panahon. Busy ko, guys. Busy. You're so pretty today in Thank fairness. you, naman. In fairness, Kasi ko yung mga ganyan, white na headphone na naka-white ka. Diba? And na jeans. And my heart, akong earrings. Like earrings. Heart ang earring. Uy, mo pag-expect na prepare ko sa akong date, ha? Uy, kay pala big powder ha. Kay live na sa dila ang powder. Nakoy hosting! Sa makasabot lang. Dila man, Brother Burns. Please lang sa mga babae da, please. Kay mo pabaga o foundation, please. Lain ka na sa dila. Pupait na kadugayan. Ayun, ganyang angle, Maria. My God!
Jesus, gisulod si Lito para Yosef. Nadaot ng... Uy, in fairness, bagong kagis mo si Lito. Actually, magpakagis pagaling ko karon. Wow! Para daw di masamad. Ito ah. Lito. Oh, yeah. Dabi, nakapay na ka sa mga asawa. Ay, kada adlaw kapalit man ko. Ha? Sa Dati dapat sa katedral, pitindaghan na din maminaw na to deg MOR. Ay, Bulacan. sa mga bulag din, nagabanda-bandang MOR din. Salamat. Bantog din, nagpa-promo na sa lubang radio station. Basta nga na mo ako ma-feel. Pag kusog na po galing kay ta, dito na, manghatag na sana sila bugas o 500. Yabo na sa dani. Problema kay mo may itong weakness diri, waman te. wala ba na ito ihatag na Wala man kay programa kay man ta. wala ba na wala Paano na na? Atorang... Di sa fake news itong imuan ng hatag man daw sa kalibo daw. Nadaw mga DJ, lawas o katarungan. Panak na lang ako ang sweldo sa akong DJ kung nga naman ay netitag 1,000. Nagpalit na ka? Sa mo uyab, mahal. Ano siya uyab? Wala, dahil fake news na? Fake news na. Okay. Very good ka. Very good ka. How are you doing, brother? So far, I'm fine. Came from the Himaya, El Salvador last night. Sad? No. Cancel. Dili to sad. Sad day. What's that? Where's the rocket? Rocket. What did you do? Disco gapon? Yeah. Okay ra. Disco ka. Disco. Who's with you? DJ Koy Koy. DJ Koy Koy. Thank you very much sa tanan mga taga. Taga Himaya, El Salvador, Saray. Yan. But yun yung... Dagang tao ba? Sige lang ako ka. Ay, but there's a lot of people. Sige lang ako ka siguro. Ha? Sige lang ako lang. Pag abot pa lang namo nga, di na ako mahihap ang nagpa-picture. Sa kingon ani ra ni nga daw nga. Pero ay sa konday sa may baongon na cancel pa. Gulat pa ta. Tungod manggod aning mga hulga karon sa kwan kay antam ang kamulan galing gipa-cancel eh. Tungod aning mga INCOV virus. Magbalik mahinaw lang gyapon mo gimuar kung kano sana mo to mabalik ang sadsad. Ano mo by the way? Alam mo kita upat. Dawaton tutong sa MRC Bono, gugmang giahak live to sa barangay no. Lagi. May pa. Pero tag Mahal na 80,000 lagi kung makaya. Di na kayo nato pa ako. 79 na lang. Nabigyan po mo laban sa imong English. Pero kaya raman na mga 1 hour ba na. Lagi. Magdrama ta, magugmang giahak ta sa mga barangay. Pahalipay lang Pwede. Kustingan lang ko na ito na pila na bi. Para makabisita ta sa mga barangay, pila man na maggoan. Gugmang giahak live. Ikaw na, sugot ka na. With Bernie Bitog-Bitog, Maria Pilingera, Rico Suave, And special guest. Lito Inglesero. Special Si guest, Lito ang pinaka-main host niya. Kita ang special guest. Maumada. Siya may magpabilin 4 hours man siya kita. Pwede no? Kaya ka to ni mo? Pwede. Buhaton to na sa barangayan. It's Testing very na to. fine. It's very fine. Dalo na to silang idoy. Praktisa na to siya dito. Praktisa na to na sa barangayan. Pwede ta. Pero na-cancel pong barangayan lagi. Wala pa mong good. Ay, dagan salamat. Happy birthday rin ko kay Ulong. Salamat sa bahog sa iro kagahapon ni brother Bernie. Bay, lami. To bay. Ha? Pasensya kayo sa inyo mga brother. Ano mo? Wala naman mo. Mo ba? Hapon naman ni abot. Yang ipatabanan pag yung kamuti itong Oo. Gilan akong kamuti. Puros unod. Sarap. Lipay kay kong anak. Litson, no? Grabe, brad. Puro mong gito buko-buko, brad. Ako singing nan long. As nga birthday man nimo niya, ingon man gid ka nga anhigid ko lagi abot gid ko. Nabi iro gid damo dito. Wow. Pero Iro nga. ayaw gid sa guli og bukog, bukobot. Tinod, way bukog yun. Wala. Unod pure galing. Ingon gid siya nga. Pero na-patch dapat. Na-patch. Oh, ayaw gid Di wala. ko Ayaw na ilang pure unod. baboy, ilang baboy ka gilitson kulba. Ano man? Walay patch puros abs. Gajim na ito nga baboy. baboy na yan. Kasi birthday dito mo kinanghatag sa sako. Pabor-pabor ni. Abuse of power ni may gana. Kasi nag-birthday? Happy birthday kay Ulong Tahang Langit. Happy birthday. Nag-ang birthday song. First time na mo ni gibuhat ba? First time niya. Happy birthday. Belated na na. Belated na. Belated. Happy birthday to you. Kasi pangalan? Si Ulong Tahang Langit, belated happy birthday. Ulong Tahang Langit. Sos, bantong rabutan ka kaya naman day langit ang iyong mga pilido. Kung asa mo na'y maranasan karon unya kay Valentine's Day. Ang problema kay pag-abot dito, busog naman kay kog bulalo sa quiz. Pag-abot to, gamay na lang kung nakaon nga litson. I-greet yun ako na sila. Basta magpadala gali na para sa iro. I-greet yun na para maandad ng ubang tao ba. Mura yun ni kulang na to.
Apoy ka ba ng mga iro, ha? Naula din yung mga ito'y day. Ano na, ang mga ito'y naulay. Di, pasensya kayo, hapon na kasi Lito ni Abot, mga alas 4 na. Naningalas birthday kay surprise man to. Kay ko gayon nga. Mana ko diya nga ako ihatod. Ayo. Surprise lang. Walahin ang bahog. Di sunod ato na ipaksyo para makapamahaw ta karon. Pero Valentine's Day man gud ron. Kabalo na. Di ka na si Maria malaway-laway yan. si Maria mawilan kaya mga mika. Mawilan. Wow. Yeah, I don't want. Bawal mangong kiss karon. Logingon pa ni Doc Smack ra, smack. Pwede man, pero way gawa sa dila. Oy, So, kiss mo yun. Alas 7:43 atong oras mga igala. Simulan na po natin ang laman dito pa ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong bumangagiahak upay akinindughan ko aron dili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. grabe energy Kondisyon kay Brother Bernie karon niya one time. Leng luto na ang bulalo leng. Na maging mabalik niya ba? Imo na to pinirito atong asawa niya. Balibalihon yun ba? Saan sa long distance relationship bro? Saan pag-celebrate na? Basta, na-lotion, okay na? Kaloy ba? Naon sa? No, nila siya. Busy ko! Mayong alaw ninyo, Brother Maria Pelingilan, Rico Suave, ang Lito Inglesero. Good day to your Brother Bernie, Maria Pelingilan, Rico Suave, and Lito Inglesero. Itago na lang ko sa pangalang si Roxanne. Just call me, my name is Roxanne. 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 MR. Tana matagaan ko ninyo kahayag sa akong sitwasyon karon. Amor, I hope you give me a light for my situation. MR, na ako'y nauyab, nga itago na sa pangalang si Wilfred. Amor, I have a boyfriend. The name is Wilfred. Ay, sorry, ex na di ay. I have ex-boyfriend. The name is Wilfred. Ala. Bago lang yun, MR, kung ay karon ang Valentine's Day, naging adlaw, nakita na ako nga na siya'y bago. The newly MOR, when the time is Valentine's Day, I see my eyes, the fast few days, there's a new of Wilfred. MOR, ako, madawat naman lang ako nga nasakitan ko. Apan ako mga ginikanan, suko kayo. But MOR, I accept myself with there's a pain in my heart. But my parents, I did not accept. There's always be a pain of Alfred. Kaya nga no,
Because Kaya nga no? Kaya nga no. But You know why? you know why? Kaya nga no? You know why? Kaya nga ni magano? Do you know why? You know why yapon? Dali, nagsunod akong gugumangyan! This is the starting of love life. Wow, na si Flower! Napagit siya kuno ho, Wala, chocolate. isang gikaroon ng outfit, nakaputi. Aura kayo. Guwapo kaayo eh. Stop it, girls. Hello. Okay na ba ako? Ivana kaayo. Ivana. Ivana. Ivan ka na nga. Sa mga ipag-gore ba na nga, Ivana? So, mag-celebrate mo karon? Wow! What sarap-sarap pa. Uy, grabe no, bro. Bago raman tunong nga ato silang ginamalditan niya si si Wilfred. Tama. Padili-dili pa siya. Lagi. Karon, 1 year na. Pasipasipa pagigas mga cute. Wow! Langgo. Pwede ba nag-uban naman mo gahapon, di ba? Yeah. Oh, lanay dispiras. Wow! So sa lugar lahi ang dispiras, hipon ang on the day, ana lugar? Every day sa Valentine's Day. Oh. Wait. So nabungkag na. Oy! Ha? Nabungkag na So nabungkag kinapok. na. Hoy, ba ninyo ha? Diyos ko, oh my God, simba ko. Simba ko. Hululululu, baka kumakatok. Simba ko, gyud. Wala, gyud, my God. As in? Unsa ba mo? Sa kadagan yung delivery truck, wag yun din. Wag ba ginabungkag? Oy, honest Sino girl. ba to sa ako, Sino lugar kinapok? 1 year na manggod! Dili pa sabot nag 1 year na ako lugar ihatag ako. Wow! Ang bataan. Uso pa di ay na, girl! You know me so well, nga gusto ko ka ng pang-menu. Ay, nagyod. And then, Hindi ko mo to, And then after Hindi wedding, ko mo to. no. So ka nag-uya mo ni dako ni mong bakba. Grabe, dili pwede sila ko ni ginapa-smile at siyang katawa. Mau ba? Wala pa, uy, mahiga. Oy, lahir gid oy, maklaro naman siya mong nilakwan. Oy, ay pa makakbi. Oh, sige na kabakang-bakang Baka nakamula ka, oy, klaro kayo. Uy, ga-gym mong good ko. Kamu bitaw. Serious? As in serious? Oh, As in serious, yun? serious, Beck. Serious? Yes. As in, oh pa? Wala pa, uy, my God. Uy, niligid ko. Oy, dili mi makatuo. Sanaw ato ni Wilfred? Murag tour Uy, ko? judgmental kay mo. Ibalo ka girl parehas ta. Baka kun gyapon. Ang gigayapong ka, girl. Now nga to ni Wilfred nga, sas, ambot Uy, lang. promise, good girl. Tapos si Wilfred, pagka di ba dagan naman siya uyab? Tama. Hoy, Well- ilado ka na siya manglangkatay, no? Oh. Mamalihay og mga pungangong. Wala lagi, nag-change. Katong last lang, wala dayong kay nabangga ang taxi. Fake news? Fake news. Fake news. Pamulabog daw to. Fake news na. Fake news din, ha? Actually, kabalubya mo diba nga conservative good ko. Wow. Reserved and... Nauwa ko sa akong self, guy. Ako po. Dahil naulaw ko sa Bahala word mo, nga basta- conservative. Dai kilatan tag color dai, palayo gamay. Conservative or preservative? Basi na kay preservative. Wala pa, hindi pag yun na ako nihatag ang ako ang... Basta, So wala yun. promise. So wala yun. Wala lagi. Mamatay. Hindi ka makatutok sa amo. So wala Eyes yun. to eyes pata. Wala lagi.
Kanang pugso ni mo siya. Ay, sura, drama ni wag kita ka ba? Ase? Lisod kaya? Sura, ani. Action! Sige, san? Sige na ba? Hinayin ako kung nagawin mo ba, ani? Puyo lagi. Puyo. Pirmi lagi ko sa taas ni mo ipay. Kung sa ubos, yun ano man. Half-ra-half? Hafra. Pwede mo whole cock na lang. Alam mo, half cock naman ta permi. Ikaw ha, gara gid ka. Unsa may kulang lugar ani nganong di man gid nimo ni ihatag nga. 1 year na lang tawa ginahitabo sa ato, tama ra ta hilam-hilam. Uy, will friends sad kay ginaina na biati ka diba? Ano man? Palagi ko What is the big reason why? Oh, sakto ang English. is the big Why did not be give that? Mo lang. Mo lang diha na. Dito na, Dayan. Wilfred, kabalo ka na nga mga butang. Gusto na ako ihatag. So kanang mabana na gyud na ako. Kay syempre diba, wala pa kita kabalo kung kita na gyud niya kung akong ihatag. Wala sa ako. Sus ka na naman din na, day. Dugay ron ta ka nagsabana. Oh. Well, Mura na imong irason, pangasawon ta ka, kanus abagod na may tabo. Ug unsay may tabo sa ato, pangasawon ta ka. Ikaw akong babae nga. Ikaw ang babae nga dalon ko sa altars kaminyon. Ay kabalaka. Ay kabalaka, may tabo mga. Di ta kapasagdan. At least malipay tanduha. Di atong panagkuban malipay na ta permi. Kay kanadang maghiling ka gyuta, tan-aw gina nimo basig nay muhon nga nakalubong. Kay kung nanay muhon ana di na ka pwede makapanapaw man kana. Mo gani hilingon ako daan ay ako magpakasal sa imo kung abay muhon nga nagkuna. Dobig, magbago ka kung ako nang mahatag. Ay sus, walay ka baguhan gud. Di ko mabaguhan to until the end of my life. Di ko mausab. Sige na. Kit Ako na yung buwan. Uy, kanitong friend ba? Ganina nanisig sa kasang waras-waras yan kamot. Unsay publi? No, sa mga girl, bara. Wait lang. Ano masika waras-waras yung mga kamot? Sa kagikan ka nag-prayer meeting? The left, the right. Hala! Naibot yung kuko! Si, Dili di ay. Sa di ay? oh, bugat ka ni Kayo and... Look at girls! Mo man na nawala nga sing-sing sa tong manager? Hoy! Sobra ka! Daan ko pa na imong naong pagpagwapa pero kawatan. Ako clip to. Ilo Hala. ha, pagbuhat og issue Oh my na. God! Oh my God! Engagement dress! Hoy. Kita sila, okay? Oh my God! Oh, yes. So nag-propose siya? Iba mo naman ginay magyulatan. Suminto siya nabungkag na? Uy, wala pa sad, uy. Oh, Ah? Nag-propose lang. Kay kay ko. suminto siya nag-propose na. Sumining, klaro na nga pakaslan ka. Tama ba? Yes. Oh my God, bright you could die. Di ba nga naman na, di ba? Yes. Once we have engaged. Pero So, wala, kano sa mga magpakasal? Kano sa amo? Kaya magpalit na may gown. Laki to. Unsa yung motif? kuan, fiesta. Isa Kano sa lang- kano sa this month? Wala Next pa, month? wala pa yung plan, pero... Sige na ba? No, ano din na Kinagi mag-practice sa big tinikling. Mag-folk dance me among intermission Diba? number. Engaged na, me. Wait. So wala pa date? Wala pa yung date, pero for sure... Sa ngala. Ano, be? Sa bagay. So, kadyo lang. Wait. Ang imong reason man, dili ni mo gusto nga mabungkag ang tinapo. Kaya gusto ni mo para kasi mo mabana.
Labrat kay ka, Day. As in, di ba? So, meaning to say, as x approaches to positive infinity, Oh my then God! y equals to 2x squared plus z. Oh, nagsolve. So, meaning to Makabrat say... ka na pagtulon, giday, no? Correct. So, meaning to say, Day, so siya na imong future husband. I think... So, meaning to say, willing na ka magpabungkag. Ba? Ayaw ba? Kaya ka-excite po ko. Why? Pero... So, kano sa inyong bungkagon? Kaya manglili ni. I don't know. Sige na, Day. I don't know. Kaya... Gakatans ko. Ala. Unsi feeling niya. Unsaon lugo. Tuwan ka na mo. Unsay ka na mga first thing to do. Kano sa mo magkita karong weekend? O magdagandagan ka karon sa kuan sa sports center. Magagandagan yun. Tapos para na hangin, mag-split-split ka. Hello, Mag-gymnast di ako ka. flexible. Para flexible galing, oh. Mag-split-split ka, mag-stretching kasi mo mga feet, ana. Dobi, makita Mag-squat. mo, Bernie, akong squammy. Maugi na siya. Di ba? Ang masayang style. Oh my gosh. Kung gusto nimo ka ng plate-in lang or buffet. Huwag sa mo ng plate-in. O buffet. Depindi. Hala, ay, Pero, dahil good lang. My God, feeling na ako Uy, sakit girl. tayo na. Basta kay pagsaba sa mo kay tuluan ka na mog style. Airplane style. Wow. Airplane style. Basta ba sa Magdupa ka. helicopter? Dahil po ng helicopter, ano. So, Pero So, this is it na yun. well, sa bagay, dahil, tama po na mong buhat, dahil. At This least, is pang-aswan it. yun, di ba? Sa bagay, paniguro. Yes, diba? mo, At galing. least I'm very, very sure na May man may sa nothing to lose man me. Nothing to lose. Wala. Way Pero- magguba, kay guba na daan. Mo I'm so galing. happy na propose yun siya and We're so happy for you, girl. baan yun ko, girl. Ay, naku ba, girl, kaya mo yan. So, pag, Kaya mo oh my yan. God. Kaya ni mo na, girl. Mag-pray yun ko before na. Ano ko yatag sa imo? No, talong. Practice na daan, girl. Okay, ah. Ay, kabalaka. Uy, nakautot. Ano ba? Ina, nag-aircon na ikaw. Ganun diri mo sa taga-tubang daan. Aning kon. Ikaw man, kapalubya ka nga, di ko kabuluan eh. Ganun naman ta diri to. Wow. Nabugok na sa no? Nabugok na sa no? Buhaton. Niwa. Buhaton na nato ang angay buhaton. Ganun diri man. Lisod mo na to. Naman si mama. Dirita kay wala si mama, si papa. Uy. Pero, Wilfred ha. Palungan na itong suga, dili. Ha? Palungan na to. Huwag sa may maayo. Wala man kay palian eh. Ali, excuse Wala ka me. nalapuan sa una. Wala, no. Wilfred, promise biya ka ha. Lagi ay kabala ka. Pakaslan ta ka. Huwag mo sa kayo may maayo mag-contact organizer daan. Sure nag-ito. Mag-down payment tag DJ nga host. Ha? Katong MOR kay mahal to sila. Aka na, dili na fake news. Mahal to sila nga. Mo galing. Yeah, mamit-bit og BH karto atong pangwaon. Sige, ay kabala ka. Kabalubiyagit ka nga ako, giningihatag sa imo. Kaya nag-promise ka nga. Of course. Ay, kabala ka. Pakaslan ta ka. Nag-purpose na magay ko sa imo kay dili na ko gusto. Nag-purpose? Purpose ba? Propose. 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 Post. Ba't sila change na? Propose. Propose. Pero, hindi ako kamaluan eh. Sa ako'y bala. Hinay. Una. Sinay na. Naman ko'y balon nga. Uwil. Yos uwil. Kay, oy. Ingon si Boy Negro padanlugan. Si Boy na Sam. Mamang guningon ni Kuya Boy. Ayaw, Col. Ayaw ko. Ayaw, anak ko. Lah,
So, Nalagi kay Dimple diri dapit sa ingon bitaw Ano, ko be? na. sa balatang. Abi na ko ang Dimple na sa dagway naman sa likod. Ingon bitaw ko nga muna akong surprise sa imo, ha? Inayon ako ha. Girl, murag nagluya ka, girl. Gusto kang alaksan, girl? Samo kay mo. Ganina ra kay nga na, oh. Ha? Wala, oy. Success, girl. Grabe, girl. Nagluya ka, girl. Grabe, girl. Uy, nana ba? Napamaulan ka, girl? Ha? Pamaulan ka? Like, Wala. Pila ka round, girl. ha? Wala na ako ka-remember. Wow. Nalimot o kali. Pero sakto, digit ka, girl. Dapat nag-jogging day yung tao ko. Nag-stretching. Dili lalim. Hangat, girl. Oo, galing. Sabit ka karon, girl. Grabe. So, Grabe, yun. grabe. Di at least, kuhan, sa bagay ko. Dabi, so naistorya na ninyo ang kasal. Adapit, o kanon sa anak. Wala pa lagi. Eh. Makalimot Pero na din kasi na. mga butang-butang. Mog yun. Sa mga kuhan mo na makabacuum mo na sa una-una. Mo sa mga kuhan siya mo na. Uy, sige true na. lalo. Uy, pagsaba na mo sa inyong gusto sa nga date para makalive na mi. Ang buto giniya, uy. Gusto Mo ko galing. Sige Tapos, mo. uy, ang kuhan ha. Pagkita mo sakto nga ka ng wedding organizer, ha? Lagi na girl. mo mga Mayo nga kaila kuhan. diha Oh, mga yes. Tapos, ano mi kaila. Tapos kung ako yung mga supplier, kung ikaw ng kaila, mas pwede ka mo direct para makabarato ka, Wow, ano. ganahan ko, anak girl. Yeah. Mga discount good me. Correct. Pero ako pala. We're happy for you, girl. This is another Finally. chapter of your life. Wala, oy. Ay, bimi kalimti, girl, ha? Sa una, girl, kalimin mo sa mga bata pa kay kagal pa. Si punon pa ka, makaihi pa ka. Parang girl, minyo uno nakapaspasa sa panahon. Oy, parang last year lang ba yan to? Last year lang si Oo. Puloy. Grabe siya. Pero at least, we're happy for you. Pero ayoko ninyo gaya. Tabangin ba? Dili ka na mo biyang ano, eh. Pero Ay, kabala ka, tabangan ka na mo sa pag-organize sa imong wedding. Yes. girls. From Tapos the gowns pag and... successful ni siya, magtukod niya mong kaugaling yung wedding organizer. Correct. Di ba? diba? Good luck, girl. We're happy for you. Oo, yung anong yan naman nila. Uloy, bakang kayo ka, girl. Sakit kay girl. Yes na lang. Wait lang. Kaya ni mo na, girl. Huy. Oh lang. Suman ka di makagapaminaw. Suman. Busy lagi kay ka. Kung kay nangita lagi kog mga ayom-ayom para sa kuan ba. Tigom-tigom, ano ba. Ay, so una lagi kay, karon pa lagi ko ni mo nakuha from work. Busy mong gay karon After lang. 3 days pa. Dagang kay mga lakaw ba. Kanya. Okay, kasabot mo kuha niya mo mga lakaw, pero marag busy naman gid kaayo ka. Pero, lang. Kasal ba? Ha? Ha? Bata kasabot. Busy kay ka, pero wag kita nagsabot at na itong wedding. Oh, kasal? May problema eh. Oh, ano yung nanay mo? Pakasalan ta ka mo gali para Marag nakatulon kag laway. happy kay ko ba nga. Pakasalan ta ka iyag asbasad. Kabala ka. Ano, wala mo kay pakabana. Biga text ko, ga-chat ko, ga-forward di ako sa imong mga wedding theme. Mga Di, nagplano style ko- sa itong invitation. Nagplano pa ko lang nga Okay, asa ba? ko manguhag kwarta, ano ba? Muna akong gi-plano karon medyo munang usay busy akong una-una kay asa ko asay gwapong nga hotel, ano ba? Sus, wag Kinsay organizer nga kanang angayan gyud. Bukod baka gid na. Namo kay uban nga mura lag organizer ano ba? Murag organizer. Per daily day organizer. Kanang organizer gid lang.
Na atong kuhaon. Unya kadto itong sound system atong kuhaon katong nay murag headphone gani nga. Oy, ang babae gipasok na ba? Nay uban radyo ram. Dili mo gud na ako gakakita si mo murag interesado ka sa Sigab, wedding. interes para makita pa lang nimo akong heart lang. Makita gyud nimo unsa na ko ka-happy kung mag-uyog na ta. Day, Pa. alera ko diri, Day. Yes, pa. Kano sa magiging kasal ninyo? Hindi ko ba magpakasal na mo? Sure. Magpakasal magid mi pa, Oh, pero di ka saan sila mamalay. Para pila naman ka bulan ni yung sukal na itong mga niaging pila ba? Para magduwa ka bulan na. Niingon nga nagsabon mo nga pakasal, ana. Tapos, man lagi sila namalay. Unsa mag-iiyang sulti? ay ko bala ka pa kay basin karon nga bulan, mamalay sila. Pero sure na mo gid pa una na ba? Unsa may nakalangan nila, wa man tay problema. Nagkailan po ko silang pamilya. Ako ba, seryo ka nga pakasal nga ana? Papa, kita ka niya ako sing-sing, 24 karat. Mo ba? Kung engagement ring, sure gid pa, uy. Wala na, dili gyud mahitabo nga. Nana ba yung naitabo ninyo, Day? Pa! Kasi pa nang mapangutano pa, wala Diba, sa no. una pa, bata pa lang, kinder 1 pa lang ka, sige na huwag ginabalik-balik. Hindi yun sa ipabungkag ang tinapok. Kinder 1 pa? Kinder 1 pa lang ka, gig na natakadaan. Basi ni surrender na kasi imong kuan nimo. Hoy, Papa ha. Grabe ka, wala mong good. Suwa ka namino sa mga humili ni pastor. Hindi na pwedeng may ngana. Pa, buhaton man ako na. Of course not. Siguro doon na. Iba duda lang yung nga. Pakasalan mag-yung ka ng dili ng lakihan na. Ay, fog. Ingna sa nga mamalain na sila. Lagi. Para maatanan ako ng listahan sa 200 kabuok nga ninong. Oh my God. Kahanap po na anak pa, uy. Ay pagbuot. May manikay ang galagala ni minimum 4,000 ginahatagan eh. Bawi ka diretso sa imong kasal. Pa, pero, ayun lang. Muabot na lagi pa. Magmalaira lagi na sila. Ina, mamalay sila. Ina nga mamalay na. Gusto ko karong bulanan na dayon. Yes, pa. Yud. Dili sa lagi na Ano sa karumbulana. mangyod? Uy, dili pa na makaya karumbulana. Grabe. Kabalubit ka nga dili binalalim ng mag-budget pa ta. Nanapod na nga mga rason. Okay naman gud na simple lang ang pagpamalait, diba? Hala ka. Mamalay mi dito lugar magdala mig pansit na okay ra mo ana. Ano man eh? Dalaan ta mo biyon, di ba moingon mo unsa man itapos? Di ba mo ana mo? Hala ka. Kabalo ka nang mga ginikanan ni mong istrikto kay na mandadala kog bihon dito basig sa laba na sa amo. So, sa naman eh. Ngano'y naana naman ka. Ano magdali? Nganong imo magigong dali-dalion? Kabalo gud ka nga giingnan ta ka di ta ka basagdan. Gamit tigit sila. Dili pasagdan. Nagingon bi ako nga pangasawon ta ka. Pero di naman gud padulong pasagdan na nimo. Pasagdan nga nagkita nimo na busy man kay ko kay nako gipanguna-una. Muna na lagi. Unya ako biya, diba? Mo biya ni ako. Mo biya imo ang saad sa ako, Bitaw kanu sa ba ko gibaliban sa kung saan nga pakaslan. Busa biya gid ako tong gi-surrender. O mo gani nagingon bi ako sa pakaslan unya karon gaingon ko dili. Ikaw may gadali. Unya mura maklaro kay nga mura wala kay Sino pakialam. dalian na to sa ng panahon nga. Layo pa kay sa panahon dugay Ikaw pa lugar masuko karon. Wala man ko nagsuko, Ikaw pa pasabot lang. yung pagmamalain, yung nagsaad-saad, yung pagpakasal.
Unya, nag-ingon ko, di ka, pakaslan Ay, lang palagi, ka. wala na lang yun na ako itong gihatag sa imo. Di gyapon ka mag... Pakaslan talaga ka, promise lagi. Muna na. Inay mong papa. Nga, pakaslan ta ka. Uy, bayot. Kanina rin sa sikila ka, do. Ha? Wala ni mo gi-comfort? Wala, uy, kayo ako'y dala comforter. Sa mukha ni mo, girl. Oy. Ato dulan ta. Girl. Chokoy. Roxanne. Kulitog, abot na ba? Hello, eh? Girl. Ang sakit. Ala. Napakasakit po. Crazy. Girl, ano sa may naitabo, girl? Hindi ako hindi kaya, Beryl. Wala ko hinagang sa bang, girl. Gapon lang nag-away, mi. Pero ganito morning, nagigod siya. Mag-ipagbulag siya sa ako. Hunsa! Wait! Don't tell me! Nakipagbulag siya. Rick, na mo, girl! Wala, uy. Naunsa naman yun. Unsa pa rin natabo, girl? Nasuko ko siya. Kaya ang gingon na ba? Pasal mi. Yun, wala pa siya na malayan. Ya, karon. Nasuko siya. Wala, eh? So you mean? Mo niya, girl, ako biyang gihatag akong pagkababae sila. Mo galing, kaya di ba yung umanto siya nga pakas lang nga tungo niya. My God! Nag-perform na ba kay ka, girl? Super. Grabe, 3 days, may ako na maulat. Ako kayang, girl. Wala, uy. Nagsaad biyang yun sa akin yung pakaslan niya. Tawbi mong papa. Suka ito ko, Papa. Wala, uy. Kabalo na si Tito? Wala pa. Kabalo na, uy. Suko ganing kayo ito. Marag iya ganing kasuhan si Winifred. Ha? Kaso? Unsa nga grounds? Kaya siyempre, nakabalo man akong Papa sa nihitabo na mo. Sinsultian ni mo about sa ako anon sa in exchange? But girl, ay may tilagi ko, ha? Nga kami nagtudo sa imo ato, ha? Pajumbogers pa ni Papa mo. Wala man. So nakabalo ni mong papa mo nang na imo nang gipabungka? O tungod kinisaad siya nga minyoan ka? Maulagi. Wala, uy. Nakaroon. Wala, uy. Halo, oy ni mo, girl. Girl, maghihilak na lang ta, girl. Hoo bells, hoo bells. Hoo bells. Hoo bells. Ay, namhilang. Okay. MOR. So ko kay kong papa, ako sakit man para sa ako pero di ko gusto nga kuan. Pero gusto gid sa kong papa nga pakasuhan. Naguba gid ang among reputasyon. MOR. Pwede ba ginakasuhan ang mga lalaki nga nagsaad o kaminyoon para lang yun mo ihatag ang kuhan? Para lang yun makatagay sa himaya. Mo na ipangutana. Ang tubag! Yan na, wala Yan. pa. MOR, please, ulti ko sa akong angeng buhaton. And so much more. More sa umaga. More. Oh, yeah! Oh! Yeah! Oh. Ito na, nagbabalik po ang mga hilason. Valentine's Day na Valentine's Day.
Wala among mga songs perting love sa grabe yun. Kalam. Tamis kaayo. Pero in fairness ha, condolence sa mga nag-Valentine's Day karon nga mo pag ilang pagbulag. Di sabi alalimbran, di ba? Tong last year, grabe yung surprise sa imo. Tapos last year, grabe yung mga effort sa imo ha. Then karon sa lain na siya ga-effort. Maski tuod ka ng, Mo na di ba, nakaon uwat na. na lang, biro murag mo balik ba ang samad ba? Mo pag mo appear sa imong Tapos newsfeed. napagis mong newsfeed kay last year mo na. Memory. Tapos Maria ba? ang folder na diha. Agoy! Which is na-realize ni mo nga ikaw rin nakabalong nga uyab day mo. Sabad. Ano ba yan? Yep, sa tago lagi. Ito na po siya mga kaibigan! Ang ato, ambon lang kumusta yung Valentine's Day ani mga gala. Wailain ang batanon, hamis, mayog skin. Dagan nagsulti sa ko nga, nabay nagsulti sa mo ang sa personal mas bata ka og skin. Mas Agoy. bata. Ha, dagan no? Daghan ba? Oh, nawa, si. Panit ang lagi. Ano lang yun sila nga. Mas bata You na. don't look your age lagi ato. Oh, you don't look your Alanganin age. mag-istorya o edad na ako. Mo galing. Magmutugan kog tinuod. Pag magmutugan kog tinuod, nahigayon nga mutugan kog tinuod. Kung bila kong edad, di sila makatuo. Katong ni bata pa Kasi katong. sila mo to nga 27 na ka? Di sila katuo nga 33. Attorney Konsihal James Judin! Maria! Sa mga dance move sa mga attorney rin. Dili, ako naghimo. Ikaw lang yung mana. Go. Kanang murag hubog ba na? Dala. Mga gupa magreputasyon. May nalang yun nag-attorney ka. Mga gupa magreputasyon na nga. Sure na gito attorney. Ako naging binto at to Burns. Ha? Ako naging binto at to. Ano ba? Kanang murag na hubog ba na? Kanang murag yana, hindi ko na lugar. Naglupay-pay na pa. Look ba kaya na? Ano ba yan? Maoy naman ako. Pausuon nato na sa TikTok. Uy, malay mo kung ka na mahimo na. Magali, Trending ang na gingon, karon ba? Trending magalitong sa kuan. Good morning, attorney. Happy Valentine's Day. Ay! Maria Rico Burns! Up. Maupay! Mapay. Maupay nakabuntagon sa inyong tanan og Happy Valentine's Day sa atong mga suking Nakapalit na ka? tigpaminawan og asa maabot sa atong Sibya. Nakapalit na ba kagaguan? Bulak Dili uso, dili ko mo sabay sa uso Burns nga magpalit og bulak nga mahal kayo, sakyan lang ka sa mga negosyante. Naaman burag dala na lang sabay sa pagsaulog lugar sa Valentine's Day kay nahilungdanon maning adlaw sa mga nagigugma ay, di ba? So ang ato na lang napalit og edible bouquet. Uy, So makaon nga makaon nga bulak. Makaon nga bulak. Uy, okay ah. Praktikalan ah. Mas practical pa siya Burns kaysa bulak. Di ba? Naay sagol nga tongkat ali. Ay, Naay sagol. Sagol nga tongkat ali. magkiri-kiri ka or katulgon ka pag human. Oh, mana. Naay ram kuno ilang gibutan. Boy, palit. Naay boy, suggest si boy dagan na siya. Boy, Boy Negro? tagay mi boy. Naay to ka ali si Boy Negro. Dili ka tong miski basa nga toalya pwede hay-hay. ha! Napulo ka karsunes. Pwede mahanger. Pinuang. Ay. Napulo ka kasunis. Ay. Basa pagid. Basa pag yun na ha. Di pa Wala pa na napuga. Wala Wala pa. napuga. Kaya niya. Gikan sa basa, gihay-hay diretso. Paaklas. Ay. Burns, bilipan na ako na tungkat. Boy, paliwag mi boy, tagay mi terminator ni Pero boy kay tungkat Valentine's ali Day. yun siya mo ng ginseng sa Koreano. Muna. ginseng. Kana. Di ba yun, Nana? Mora? Mona. Nga, ang ako kay sagulan akong tandoy, gibutang na ako sa garapon. Wala apil. Tubo siya, Wa pa apil dugo sa kuan sawa. Wala pa to. Ay, sus. Atong amigo nga si Reñero ni Simoy gabaton. Ha! Tongkat ali, butangan og dugo sa kuan Pa, sa kubra. styles niya to. Oh, kato na amigo, imong ano. Si Rain siya mo. Reniero. Rain. Rain, pero Reniero de. Renyero, good. Asa imo nag-classmate na? Sa college. College, sa Xavier. Tara. Oo nga. Pero magulang na ako na siya, Burns. Kasi sa college, magka-classmate mo, Ogwan. na yung mga subjects. Major. Naagin na, kakitabo na. Nga, dilikid kinalan nga, pareha mo og year. Ang pangutan na anong Ay, ikaw ra may na attorney siya, wa man murag attorney ra man siya. Butso mo magpari, masiguro Oh, na siya, tama, Burns, tama, diba? tama. Magpari na siya ex-seminarian man na si yes. Rain. So, siguro, mo ang kapalaran. May Karon, calling mo na. na, kumilik naman na noon. Kumilig. Oh, so MA lang siya. Siguro na inana na pero na uban bud Burns nga
pagtuni mo nga malabo na nga mga abogado pero na abogado sila sa dito na sa murag pre-departure area na sila sa ilang naitabo Sa pre-departure. pre-departure ang ila panglapida lang kuno ba attorney kuno silang lapida Nasumpayan pang pangalan. importante pa din na dito sa gangaan sa kalangitan nga abogado Pride sa or family. doktor. Siguro ang garbo sa pamilya ana nga abogado. Nagali uban nga gipakamatyan gid nila ang titulo nga kuan attorney gyud. Di magindi mo malalis na ay ang uban tao sila magud ang ka-assign og value. Kung inana ka may nungdanon sa ila pangitagi na nila diskarte pamagi nga makabot. Nay uban inana. Para may mong abogago. Sa mo sipyat. Basta na isa Burns nga pinaka oldest na feature nagali to siya. Taga kagayan kamot kay ilam siguro si Maria nga murag 78 naman siguro kami kabats 78 or 80 na ba to siya nga aya siya nakapasa sa bar Burns. Wow. Kami gid nadungan sa na feature siya. Maski taliwala ang lugar nga abi nimo kay murag gitaya na bali ang uto kay na ba yung edad. Pero ay grabe believe ka sa iya. Ang problema lang lagi Burns kay wa pud siya nagpractice. Ang iya lang siguro nga mapakita niya sa katawhan nga kaya pa nako. Murag to iyang mensahe kay wala man gud nako siya nakita sa korte wala. So wala isad to ang niya. Wala niya lang nga naalay mensahe. So mura to. Okay, bye. Wala pa. Salamat Maria. Wala pa. Limao. Ato mo si Kuan magod Si si Roxanne. Roxanne. Nako kabalo nakakaron. Dili na nga Roxanne. Abi na ko katong Kabalo ka sa panahon karon. Na yung mga labi na karon dagang kay ang intensity karon sa linog diri dapit sa Kaswagan. Barangay Kauswagan. Nay S. Gakawalang S basta Valentine Kauswagan. Basi mapareha ka Masoko si Kapitan ano dia. Sige sabi baliti ba? Baliti. Baliti. Karon Baliti gyud. daghan kay karon gusto. Nay gusto karon nga mubungkag sa mga tinapok ron. Kay Valentine's Day ba ya? Okay. Pero siyempre na may ibang mga babae nga dili pod gusto. Gusto nila nga intact pagyapon. Kay gusto nila sa ilag yung mabana pon. Sama sa Og ako in fairness, sama sa Ako wala mong mic. Sa iyang katong Wala mong mic Maria. Ako ba? Sa imo gyud. Mike, wala mong mic Maria. Sa ni Maria, di ka na maklaro. Di kay mawala ang mic ni Mike. Unsa Maria? Pareha sa ako Inana nga panlantaw, Oo, inana sa nga bana ra batasan. gid hatag. Wala gid mo mic. Di ko yung madunggan. Dili iyon sa ang consul Burns dili. Okay, bye. Ako naman igi. Dili klaro. Ang lima ron. Siyempre, Laminaw ra ba ka, Mike? na ibang mga tao nga, di ba, gusto na kay Valentine's Day ba ya? Parang ano magina. Naman dia. Problema sa akong pag-ingon ay mga babae nga dili gyud gusto. In fairness po sa kamo mga babae kung mo na inyong pagto, wala sa miingon gyud po nag-ingon nga. Correct. Samantang nga dili. Wala pagsupak. Kami ga-idolize ni sa mga babae po ng anak yun. Kirespeto Thank nato you. sila. Siyempre, Thank you guys. Thank you Bayaw guys. pag nato sila Burns. Ibayaw pag inato na sila. Now, naman sige mga lalaki nga mura pong mga attorney mangitag yung pamagi para mo daw sa kaso. Madaot na ba po Ano ba sa kaso ba? Pamaagi. Pamaagi klaron madaot. Ibali bisag di ba? Ang mga attorney mangita magina pamagi nga mo daw sa kaso. Kana. Ano sa ako maginay na ingon nga ang Dili mga man sa attorney, DJ, di na ma-apply sa DJ na. Di na mo na kaya. Doktor day. Pare, di na ma-apply. Murag bagay gid siya sa attorney. Nireact siya. Sorry. Ayaw na lang na di na Karon, kumuni ka ng pangutana. So, siyempre, ni-diskarte. Giignan niya. Gitagalog, engagement ring yun, para sure. Ha? Ano ba na kay para taraw ko? Di ba tulo man na ka rings? Engagement ring, wedding ring, o say katulo. Sa piring. Mo din na di ay. Mo na din mo ni Rico day katulo sa piring na. Matanawa ka ni Hugot na kayo. Ngayon man lalaki, ipakwa na dayon. Do kung imo na sabot ro na para lang gitarong para ma-at-is lang ang babae mo na tarong nga nagitarong engagement ring. Para tarong nga sure na gini nga pakaslan lagi ka. Okay. Sa legalities wala man giniingana no nga kung engage ka automatic ana diba so anyway giana nagisaaran na. Kulba man ito nga sing-sing day. Pastil na. Kay kung muana din mo dapat dito, muana mo bika pa. Ha? Ubika ba? Ito na kasingsing kung iwan lugar dito nga. Powerful na sing-sing. So ang May singsing, idawi ni mo dito. Pag-ala ni mo pak, mubika na rin siya. Ang ganahan. Ang ganahan, pak. Mo ba? Bisag unsa ka tapok.
Pag-ana sa singsing, mubungkag. Automatic. Automatic. So, una, piot gid kaysa. Piot kayo? Bisag usaon, gimaso na. Gimaso, gitigib. Di, Di madala. yun, mada. Cannot bring. Sa English pa. Pagdawi, cannot bring? Cannot bring. Di yun, mada. So, pagdawi sa... Pag-ana sa singsing. Singsing. Pakaslan taka niya ng inggim. Paana. Ha! Napagin Ano, pinatigog Magic ka ring. pinauplok. Ano ito? Ano to? Murag nag-apring soft drinks. Oo, ana. Mo ba? Ba? So, Dito. wag yun. Nabungkag yun. Nabungkag. Agay! Pag umana, sige nagkabungkag, ana. Ah. Agay, pila ka bulang ka lang, wala na malay. Agay! Wala na malay eh. Alam ka na Ang lalaki, murag, wa pa mag-contact og kuan, wa pa nanawag sa MRDJ kay pala sa reception. Kay mo may request. Wala nagkabisi. Kay gusto man day sa couple nga nang di na ka ng English, pero ila bibo. Ay, Mao lang. nagkasakit og income. Ha? Nagkasakit ang lalaki income. Uy, ngano ko. No contact on Valentine's Day. Oy! Dili na nimo makontak. No contact Kay dito on man- Valentine's oh. Day. Okay, dito man sa asawa. Mao gal. So katong dito di ka makontak sa katong mga ano Tama mga naman, ano. galing. Income sa ka nakasakit nga income. No contact. No contact on Valentine's. On Valentine's Kay Day. dito sa ka sa number 1. Balo lagi ka na, attorney. Wala, mo may ako nabasa ko. May lang schedule. Nabasa, oh. Muna sa mga dili legit, ugma pa lang schedule. Ogma or Karon ay mo sa panawag. Bisperas. Ay mo pag disturbo karon kay sa mga legal karon. Ay dili. Sa mga legit ron. Dito karon sa kasuwagan tawagan baka kailan on time gid sulod ra gid sa 3 ka oras. Kay kung dili manawag sa imo ang taga sulod dito nga sir mag-extension ka sir, pa-extend ka sir. Lagi. Oh. Stricto ron. Stricto. Oh. Kay inhit man. Oh, yeah, fully booked yun sila, Burns. Hindi ka pwede maglangan-langan sa ila. Kung Linya, kailangan- tabi. Kabalo kay ka. Gawas-gawas, gika Alam na. lagi kin... Dili kay gisultian pag ko na custom mo ko. galing. Nabasa na ko transcript. Grabe. Bilis Hindi, grabe, detalyado magod sa kanang transcript. Nabasa na ako, Burns ba? So, kabalo ko, inana, usually, ang dialogue sa mga room boys o ila din ang siradaan man. Basta ako karon, ang akong mga anak ron dito sa Bogo ay pakatulog. Ano man? Ay, okay, nasabot. Hatod sila sa Bogo niya me. Di saan mo mag-adventure nga madto mo des kasuwagan ana. Mao man gina ang Kalami ra kay mong kinabuhi da sa Westwoods. Westwoods. Anak kay mga Basta wala lang mga bata. walay kuan, way tingog mingaw. Ayay. Amo mga silingan wa pa mataori sa Morisco. Ha! Okay, bago man ang building. Amo ba? Wa pa'y pagbutang ta transformer, wa pa'y mga kurinti. Mingaw kayo. Sobra kang nas probinsya ana. Ay, kalami. Sarap. Tabugnaw kayo. Bolo ka ba? Madugan pa ni mo kinutkutan Pero sa mo na alamigas. kanindot ni mo Burns kay taliwala nga taod-taod na sila ni Lingling Maria, di ba? Pero naagyapon nan kamot gyapon Uy, birthday dili, ba? Kada uy, Valentine's Day naagyapon nag-excitement. Nagpabili, nag-adventure. Bisan pa man sa akong edad nga amino na nako nga 30 city. Ha? Mura ka pa may 21 years old. Bilib mo na kung kabiliban sa ludo gyud minimo Burns, sa ludo minimo. Kapag itag diskarte ba nga hot gyapon ba mo Dati nga lang galiming nga nami. Ang wala na mo ginabuhat katong 21 years old pa lang mi. Karon pa na mo ginabuhat sa 30 city na mi. maski nga Nabali. maski gabitay na ang atong Uy. Alam Uy, mo. ganahan ako. mo ba? Na-realize na ko Oh, ba ba? ng mga, na taganan tayo mga Kita sexy. nimo ang mga labandos Ang sexy ni- di ay brand, Oh? sa mata ra na lami. Pero Pero kung naka dito, makasaluso na. Lain, wa kay mahawiran sakto, wala bati. mo ba? Lahi dito, lahi. Di, bitaw ako, Bert, Lami kay kumot-kumuton. Sakto ba mas murag na ginis berni gid kung ang tao dili nimo tan-awon katong vitamins lang sa mata. Kung tinuod gid nimo nga gigugma ang tao beyond physical attraction. Iyon, Mo na tinuod nga pag di ba hinigugmain ninyo mo na gitawag nga love making. Pero kung wala mo kanay gugma basta na lang mo nga into the act. Burns Maria Rico. Ito nga kay responsibilidad Mo nimo. na gitawag nga sex. Nagimo nag-sex ng dana Maria meaning wala Love ang making. concept sa love. And Wala emotions. Pero kung ka nga I wanna make love with you, kay ka mo tinuuray nga nagkahigugma ay. So, Iyon. wala ilab dito. Wala to. Wala nga. Dagan-dagan na sa na sexy ko. Kabantay ka sa salida. Kabantay ka sa salida nga gidefine gyud. Sa katong Shades of Grey. 50 Shades. So, 50 Shades of Grey. di ba giignan nang ingon ang babae kay di ba naman to sila sa abot so nangutan ang babae nga so when do we start making love? Ningon ang laki, no. We don't make love. I fuck. Why? Ay, giklaro. Yay? Sige, ako lagi klaro kay mo to ang correct, language. correct. So, iya. So, means wala feelings ni. Wala feelings ni. No feelings Sabot lang involved. ta. Wala. Ang problema sa amon ni Rico, di sad miya na.
Dili mo function kung walay love. Dili, tama. Sakto, di ba? Dapat nagilaw. Nagilaw. Banday gani, lahi ang fulfillment, Burns, kung ang imong gihimuan, kung nagtagay mo si Maya, sa imong yung gigugma, Maria. Wow. Kaysa katong tao lang nga, imo lang gihimo lang to, kay naalam mo into the act. Ikar lang inyo. Diba? Mo na distinction. So, klaro ni mo, nag-love making ba mo or Sex lang. Yun. So mo na ang... O dito ko ka Maria mangutana. Di nangutana ko ng Maria. Nangutana na ba day ka? Wala pa ka nangutana, attorney. Kasi nangutana ka naka-ready na kaya di ka karoon. Ako lang sa gina nga Maria, ay kay palabi og butag foundation sa imong liog. Sambol na sa dila. Ay, oo. Grabe siya. Ubo ng uban, ana. Ubo. Uy, ibas na sa da. Lagi. Ay, basta sa... Oh, naipan si Maria nga kuan. Mo ba? Pero feel na ko abaday ka po kapilido. Mga monstrosity of a Ino na man. sa nga luoy kay si Maria, kay napalibutan na sa mga lalaki nga mga malaway nga. Mo gyud. Paspas ra siya ana. Oh. Pero before Ibas ganun na na itabo, gisabot na gini ni Maria. Nga na-adjud ko ha. Ayun. Uy, kalmo ba yun mga akong image nga na. Maria. Wala ta sa tong kaso. Balik ta sa tong kaso. Tanaura sa Sorry. korte. So, ang resulta, sa lagdo na ba istorya, gisaaran nga pakaslan para mabungkag. So, gibigay kay naggitakan ba o kuan. Og tuon man, pag human nabungkag dito, nakuha gyud ang purpose, Pusgay. nakigbulag ang lalaki. All of a sudden. Bulag. Mo ba? Bulag dito. Kay gisurrender naman ko ng bataan. Mo galing. Ayan. Susuko kay ang papa. Ang babae, siyempre, ma-pride ba ya? Oh. Hilak na lang yun sa ulo masag kayo nga ako pang siyang singlon. Oh. Pero ang mga ginikanan, siyempre, nakabalo naman, gamuda itong naitabo. Perting sukuha. Pakasuhan nila ang lalaki kay nagsaad daw og kaminyoon, pero wala de gidayon. Tungod lang og arangan ng kuan, mo na ipangutana karon. Mo na pangutana. Mo na ipangutana. Nano dili man ako madunggan sa akong Wala pa headset. nang ako ang wandering. Ako pod. Unsa ni tabo? Wait lang, ha? Hoy! Tingog! Amang. Pareha kita. Wala. Wala ko nadunggan. Okay, na pa ang kuan. Sige lang, on air lang may gala. Oh, so mo na pangutana, Burns. Mo na ipangutana. Ang tubag, Maria. Ang tubag! Tubag! Ang tubag, Burns. Kung, di ba, ang pangutana, akong balikon sa para masabtan sa atong mga supinting paminawan. Ay, salamat. Pwede naabay krimen sa lalaki nga gisaaran lang niya ang wala gid siya katuyuan, wala siya intensyon nga pakasla ng babae. Ang iya lang nga gisaaran niya magpakasal para lang isurrender ang bataan. Klaro na ko, inana. So pagkahuman nga gisurrender na ang bataan ni sibat. Okay. So aduna by krimen. Pwede ba nimo mapasaka ang kaso ang lalaki? Ang tubag. Ang tubag! Tubag! Pwede, Burns. Ha? Pwede. Kabalo Pwede? ka unsa ang kaso? Unsay kaso? Simple seduction. Simple seduction. Mo na ang kaso. Nano di kaso na ron? Pero na. paano yan? Nai-ebidensya? Katong sing-sing nga nag-engagement, pwede to? Pwede to. Nga, ni sibat lang, pwede. Inani man good, Burns, ang imong Politics? i-prove ra man good diya sa kanang seduction nga, imo baling giilad ba? O, mo galing. Ang babae nga, para isurrender ang bataan. Mo na siya, Maria. Para lang isurrender. So, ang matawagan na, Burns, mura gyapon siya kaso nga, rape, bitaw nga, walay witness. So, pero kanila kay his word against hers. Okay. So, ipakita nimo basta ang importante, Burns, nga nasulod pa sa mga elemento sa simple seduction. Kaya ang simple seduction, Burns, gisaaran nimo ang babae nga pagpakasal pero dili gid niya unta isurrender ang bataan apan nangita kag pamaagi nga isurrender niya pinaagi sa pagsaad sa kaminyoon. Unya karon kay gihatag na niya nisibat ka na dayon. So pirmi gina mosulod pila na kaso sa aton jurisprudence, Burns, nga ang kaso ana simple seduction. Diba? Ang pangutana karon ni kaduha. Okay. Ang papa may gusto. What if ang babae na pod mo'y dili na ganahan? Balik ta sa katong imo nga katong mga niagi nga mga hugna sa atong programa nga kung ang amahan ng interesado, Maria, Rico, Burns, pero mismo ang katong hingtungdan dili na gyud, Mao na naron. wala gyapon tay mahimo. Why mahems? Wala gyapon tay mahims, cannot be, di ba? So, Basin magpa-outro ang bae. cannot be. Oy! dapat. Ba ni mo Rico? Basin lang. Mo bitaw kung mabantayan ninyo nga ambot katawan ta sa uban pero mao man naman gini na dugay na ni sa atong pamalaod nga
kanang girape ang babae, Burns, pero kung mu-offer ang lalaki nga magpakasal, mawala ang kaso. Yeah. Di ba? Nabantayan Tama mo? yan. Kasagara. Na, antod, nagpabilin ka po na karon. Okay, para wala, pa di mapriso pala yung agreement, pakaslan na lang. Murag ina na ba, para way kaso, sige, pakaslan ta ka. So, maski ako, gari ako kay, tabi kong binuangan lang. Lagi. Nga, sige, pakasal ta, agit ang seremonya, pero dili magdugay, sibat. So, mura lang nakapangita og lusot ang lalaki, di ba? Para sa ako, ang kaya na sa siguro nga, usabo na to na. Tama. Lagi gyud. So, sama ra gyapon nga ani, nga kanilang sa imo, Burns, nga imong gisugyot, nga, ang babae na mismo dili interesado, so mora lagi gyapon. Wala gyapon ka paingnan ang kaso kung ang babae mo'y dili na gyud. Ang amahan ra ang nangmusog. So wala gyud kay mahimo gyud gyapon ana. Ang importante kung si Maria gyud nasakitan. Bahala na diya ang amahan. Ang importante si Maria nga mo'y hingtungdan, gusto kursunada ba gyud siya makapasaka og kaso. Ana, pwede gyud siya, Burns. Mao na nga kung katong mga babae nga di na parehan na may mga babae nga sasama kang Maria katong sa atong letter sender, Burns, nga kining di nila i-surrender ang bataan. Yes, attorney. Pero kay gipangitaag magdiskarte sa lalaki. Sa inong sa kanang digi di surrender ang bataan. Yes, attorney. Yan. Balik ka ba sa to? Yes, attorney. Surrender mo ang bataan. Gawas ang iring tingog. Pero ba kaduga to, attorney? Buti mo, Maria. Oy, Kung nga nang iring, di ba ni mo i-surrender mo sudan? surrender ginako, Burns. Ako pag tanawa. ipa-plaster niya, ibayan ko na lang yun. Pag-anan mo, nakatungtong na sa sudan. Gani. Pagtanan mo sa iring, ulitin mo din og. Ang galing mo! Balimbarot yung balibo na, attorney. Marag problema mo sa Lima kita na. Marag makahinuklog sa daba. Sa bagita ani mo. Ato bagyo dito bagita sa Tunggalan o dito kita sa Liko gamay. so muna, Burns, nga ang kaning tanan, Burns, nga kani nga private crime man eh. So kung ang katong yung tungdan dili interesado, wala gyapon tay mahimo. Mora gyapon na, Burns, sa katong acts of lasciviousness, katong adultery, concubinage, o katong acts, katong basta mga private crimes nga ang dapat ang hintungdan gyud ang siya gyud mangusog kay kung dili gani nga mo substitute lang wala gyud gyapon kay sila man ang pangay. Pero kasagaran ni nga attorney, pila ka mabot ni pila ka toy ning ani nga kaso kung kasuhon gini siya. Mabot ba dugay ba ang proseso ani? Kasagaran. Generally, Burns, madugay. Kaya di ba, usay, primero kay init pa ka, di ba, normal ba nga, siya pinapakikalagot. So, pwede kuhan pa ka, kanang, kasuhan, gini mo, kasuhan. Oo. So, siyempre, kadugay, di ba, mag-heal mo guna, no? Time heals. No? Eventually, makita na po mo, Anton, nga nagkasinabot na mo. Motong, nawala na. Nawala na, sige na lang. Tako rin, matando na pa rin mong pride nga. Dahil di ba, ibalik-balik din na skurti. Tama. Munang bilib ko sa imo, Burns. Ang imo bitong mga pangutana. Paano ba? Ikaw ba? Classmate kita sa una. Lagi na, tingala ko, kikwantin ba? Naabalik siya po to ang imo bitong. Dili, magkita na lang something ang pag sa humanita. I mean, the practical ba? Nga kuan ba? Di ba? Pag magkadugay ka, di ba? Kadugayan. Tapos ibalik-balik na po. Na, pwede na delay pa dahil ng tapos ang... tapos na in love na siya. Na siya bago. Tama. So, siyempre, happy na siya. Kaya na bagong boyfriend. Hindi na niya gusto balikan. Di ba? Hindi na niya gusto. So, pwede gina na kadugayan. Ma-withdraw na kadugayan. Oo, kaayo, Burns. Mo na may tabo na yun. Inani, Burns, sakto ka. Para sumpay, sakto ka na imong punto. Munang style, di sa kung mo mabasol kami mga bukado. Ako mo, amin po ko, di ko maghipokrito, Burns. So, tanaw kayo na mo nga, tagilid mi ani nga kaso. Ang style din, ana, magpadugay-dugay din mi, kay gatuo man mi, nga, magkasinabot ra. Lagi. So, kay init pa manggod mo nang, among tuyoon nga, among idilatar ang kaso, Burns, kay sa pagtuo, sa pagsalig, sa paglaom, nga, mo kabrara ni. Nga magkasinabot ra gyapon ang mga partido. So, muna nga, naay katuyuan po, nga nga gaidugay ang kaso. Okay, para sa pagtuo nga nagkasinabot ang piskal, nagkasinabot po ang huwes. Ato na lang ni ano na, pilay damyo. Ato na lang ni mo na dugay kabantay ka sa proseso sa korte. Naa duha ka ang Burns. Naay gitawag nato nga PMC. Wala pa ilabot to sa barangay katong dito na kas korte. PMC og
kining ikaduha nga pangkog ang gitawag nato JDR. So muna kay ngano gihimo na siya kay nagtuo lagi ang nag-utor ana nga balaod nga basta magstorya lang gid ang mga sigkapartido maulian gid na. Kung imo lang tugutan, storya lang, bahala. Heart to heart. Pagtuon nimo nga walay paglaom, basta magsige lag istorya, dako ang puruhan nga magkauli Puro mapahungaw ba no? Parehas Bantilis nga bato ba? Di ba gahi? Di ba naay sityo sa Bugo? Bantilis. Di magikuno na masiak. Pero hinaynayan kuno ni magtulo og tubig Burns, Maria Rico, mo siak ra gyapon na kadugayan. So inana ra gyapon ang panlantaw sa korte sa atong pamalaod nga ipagstorya ra gali na sila. Wala siguro ipaglaom sa atong pagtan-aw sa promero, pero kung sa sali na nila istorya, dako ang puruhan nga mag-uli ra gyapon na sila. Saan nga pamaagi? Pero ako ba dili, of course, dili sabi nasakitan ko siya ato no, di ba? Ready na siya. Nagunawan sa motif. Nag-submit na ko siya yang gigugol na sa itsura siyang reception. Oh, excited na kayo. Excited na kayo. Nga ikaw na siguro dahil ang nasa ako na host, ana. Oh. Eventually, moabot ang panahon. Tapos na-inlove na siya, naka-move on na. Happy na. Wala. Ano may nalaling ka, tapos pila naka-Christmas ang niabot. Di ba? Ang Christmas, kay pangkuan bita nga, let's forgive those. Diyan na ka maigo. So, may ba? Tama ba? At na, pass naman na. Kaya bubayin na po ito sa korte. May duman na po na ito siya. Kayo, Mauting ka ito, di ba? Mauting din na. Wala, pass naman. Kung dili siya ganan sa kuwa, atong ipamugos magin nato na. Mo dahil nga, kanang nga mga sitwasyon, mo na, magbit-bit gig ka o credit card. Na, charge to experience. Andam ni mo Burns. Dawaton gid nimo. Charge to experience. Kanang tao nga mabuto sa tong kinabuhi na nagsulti ana sa ako Burns. Mamaayo man or dautan, embrace it. Embrace that person. Kaysa gusto nimo sa dili, maski to dautan to ang iyang pag-abot sa imong kinabuhi, naagyapon siya na-contribute sa imong pagtubo. So kada isa naagi na Burns, naagi na. Correct. Kung mabantayan nimo, maski akong gatanawon, kada tao nga nag-abot sa akong kinabuhi, babae or lalaki, Burns, ha? Pero kasi ka babae. No. Sorry. Dili, sa babae na lang, sige, sa babae. Kaubo. Kada isa, Burns, na magiging i-contribute sa imo nga pagtulunan. Di ba? Tinood na. Na isa nga, mahilig og adventure. So, mao na ang imong kinabuhi, dito po nakapaingon ko sa adventure. Kapoy, amiga nga, ang gi-introduce sa ako, nagpahibalo, iya yung gitudluan nga, dapat gani, James, kaya pa man abogado sa una. Dili babe. James lang. James, ha? Amo to nagbulag. Nga, dapat kuno, di kuno ko maggamit o kanabitong sa unam ko na akong mga brief mong sa una kanabitong usan apa bitaw nga brand karon kana murag color bitaw murag kanang sa Espanya bitaw sa kanang flag sa Espanya o sa Germany or sa France. So naapa man siguro na nga brand karon. Sa way magin nga Badoy Burns. Uy! Unsa kami mga babae malingaw mi kung imo yung maningkamot gid ka dapat ang gamiton sa lalaki kuno nga color sa kanang underwear. Solid colors sa gyud. Kung sa may mga solid colors, black, gray or white. Kaya kung magamit kuno ka kung sa panalay nga makulor murag rainbow mga pattern na. Mga pattern sa panadya nga mga design baduyan daw kuno sila. Matud pa niya. O niya, ingon din siya nga dapat boxer brief. Dili ka tong French cut nga murag bikini nga style. Pang high school. So lain-lain ako division sunod na pod pagtudlo nga ang kiss day dili lang ka basta-basta maghagwa. Grabe mo. Di ba? Naaman day kuno na strategy Burns na kanang pag-kiss dili man daw kuno basta lang kang murag baboy nga una murag sumugon na daw kuno nimo si Maria nga ana sa kuno. Takilid daw kuno, takilid na siya. Wala. Balik ka sa sungog. Ano dito, marami daw mag-step up din kuno ka, mag-upgrade ka na dahil, hantod na dahil nga, magbalikog na kuno inyong duha ka mga kining dila. So, di ba nakuha, di mo lain ba? Grabe man ang attorney. Dila raman akong gingon. Lingwas tapado na lang para dili kaya. Lingwas tapado. Ang duha ka lingwas tapado, magbalikog. So, nakita, ni mo lain-lain. Lain-lain mga pagtulunan. Nayuban mga tao nga, basta gid nga, wagig, ayo. Pero, ang unsa may nakatunan nimo nga, di ka basta-basta mo salig. So, lain-lain, di ba? So, kay, mao man gid na ang kinabuhi. Kay, in the end, charge to experience. Credit card. Kay, mao ka na ang
dagan sa atong kinabuhi. Dagan salamat. Attorney Konsihal James Judy. Pwede mo si Minute. Okay, si Doc Buboy Daba. Oy, Kailan mo? konsihal. Attorney Mark Mandig. Gusto gid siya magpaglit si Attorney Mark Attorney Mandig. Mark, hello. Nga kisi-kisi gid siya. Og niya si Mark og Susan amigo sa RTC 17. Og niya si Sarina Kadusali sa Gusa og naakuno day murag ariman daw diha. Kaloy Apag, Alpica Carwash og lauyahan sa Gusa day kuno. Ayay kalami. Oh, nakabaloan na si Sarina Kadusali og sa First Makasandig BWDC labi na kang Ma'am Clem Neri nga ilang managing director. Og si Attorney Philip Nelson Carpio og Attorney Macdon Gumahan. Okay. Salamat sa tanan. Salamat. Thank you. Mosunod na ang mga Uncle Boys. Uncle Boys. Ang Chick Boy og ang Boylet. Master Poppy og Joe Romantico. Always remember that laughter is the best medicine. What if symptoms persist? Consult your doctor.